Hello mga ka-people! Live ta karon mga ka-people. Live jud ta mga ka-people kay gitagaan ko og kape. Wow, gitagaan ko og kape. Thank you so much. Nindot daw ni nga kape. Nindot daw ni nga kape kay native dayon healthy. Healthy para sa tanan na mga health conscious. So, salamat kay sa akong friend. Gitagaan ko niya aning kapiha, ka-people. So, healthy siya ka-people kay naa siya malunggay, naa siya corn, naa ay mangustin, naa pagiguyabano. So, upat ka buok in one pack. Wow! Sa ako ni tilawan. Tilawan na to, di? Atong tilawan ni sa lasa ni. Ito, abrihan sa. Paskang humuta! Tilawi, simuti. Humot yan. Humot kayo, no? Ang tilawan pala ito, timpla ta. Abot ay, init paliw ko. Karon atong kutahon mga ka-people. Lami ni kay native nga kape. Asa ka na no, upat ka buok ang naa sa sulod ani. Malunggay, naay corn, naa pagi mangustin, naa pagi guyabano. Wow. Lasa. Nung dilawan ha? Paskang humuta juga humot juga siya. Paskang lamia. Wow! Asa ka ni Gimo, no? Lami lagi. Tempa tanaw na to siyang sudlan na. Mix and Flex. Premium kape. Malunggay corn blend with mangosteen and guyabano. So, 100% natural. Natural jud siya. Wala mga buwan pang preservatives. No added sugar. So, diabetic kung mama ani. Okay din sa mama. Kaya diabetic, ito healthy. Healthy man siya. Oh, no added sugar. Pure native. Rich in vitamins, minerals, and antioxidant. Ang iyang ingredients, so, kung ito basa ganit. Tawag sir. Mix and Flex Premium Coffee. Ingredients, moringa or malunggay, mangosteen, guyabano, and native white corn. Asa ka ni? Manufacture. Ay! Naaraman din ni Diris Villaflor dayo. Purokdos, Barangay Villaflor, Oroqueta City. So, di na pa sa itong dakbayan. Oroqueta City ko do. Oroqueta City, Villaflor. Pero, ato niya. Ato na to ni asa yung pabrika ni mulang tao tap. Manufactured man, so meaning pabrika. Ay, hala. Sani? Sa pagbasa ni ani? Ay, FDA approved. Wow, FDA approved pa dyan, no? So, in short, kaniya kape is, kuha na gini, legal and mapalit na dyan bisan asa. So, ato atuon niya, sir. Ay, hatang mo ato sa ni hurot ni, lamig dyan ang kape. Cheers na talgo to, eh. Ganahan ko butangan pag ito. Maglasa dyan siya. Tangan pa na to. Akong gidungagan kay lamig pa man. Tawa lagi. Nakulangan ko tungod sa kalami lagi. Punan na po na ko. Duha na gid kamag akong nahurot ani. Ay, tuod live man dito no? Mga ka-people, sa atong next nga video, atangi ha, kaya mong atuon dyan asa dapitan ning Mix and Flex Premium Kape sa Villaflor. Nga naay malunggay, napajoy corn, napagay mangustin, napagay guyabano. Grabe dyan ni mga ka-people, no? Upat ka buok. So, tanang sakit, tang-tang. So, kita-kits later ka-people ha, and stay healthy with Mix and Flex Premium Coffee. Tara sir, nilata, ay, kape sa tara, nilata mo ato. Dali mo, gadali, gusto nyo kumuha ito niya, tanaw na ito, ilang pabrika. Sige, thank you so much, ka-people.